Ana rin ang tanan ako no, anong nidaot ko no ko. Daot lagi ko kay muna ko ate budget, kulang tas kaon. Budget sa tuang konsumo. Daghang kay tag-utang. Nya na ako'y mga bata, mga gagmay. Muna ako sila murag palabi na ako sila ako ang mga anak. Nang murag daot-daot kita gamay ron. Sige gamay murag daot iko tanaw daw. Una nga nag wala gani ko ni kuan nang ako ang paagi dire stay out na lang ko. Say mo tug ari ko matug, say ato ko muli ko. Kay para katipid ko. Katipid ko sa gasolina. Katipid siya ta sa kuan. Kay wato ko kasagaran mo maliit ko dito tungod sa akong mga bata ko. Maliit ko kay maghatod ko sa eskwelahan. Muna stay in lang ko diri. Stay in say muli, stay out. Kasagaran. Kay lahi na ba ginig maminyo ta sa una, gitaw ta dako. Pasko kay taglawas kay lagi gitaw man. Sa kung siya tong kauno, pwede na to kauno. Ay tagi buhi. Ato paliton, pwede na to paliton. Karon murag maglisod na, ultimo palit tag buwad ani. Bugas, maglisod na ta gatas. Mao na nga ka daot-daot na itong agi eh, oh. Basig nagtuon ang uban natay bisyo. Natay bisyo atong bisyo. Dumboy ra niya eh. Dumboy, inom, mora. Mga bisyo adik-adik ko takasuwaya na. Ang mga sukuan ko na kaon siya ba. Syakoy ba, syakoy. Atong nilunga guys kay kuan. Sa usa ka adlaw ka usara ta maglungag nya kay ganiha gamay ra na lungag ganiha udto mo nang nagalungag ron kay mo nang kaingon mo nga murag daot gyud ko kay di mo ko mamahaw di ko mukaon ba akong kaon na largo na paniudto nya paniudto panihapon mora puntag mga piragawa na daog na unang daot ta kanang mga tambok da sayon ra kay na daot uy kanang hamon daot pare wala kanang samahang inyong estimas ko nga buntag di mamahaw maniud to ra panihapon ya ayaw gyud snack eh mag snack ta wa man tay budget daot kayo wag ko suway ni tambok. Hindi ko kuntian ba? Wag ko suway yan. So kay nindot manang nambok bitaw.